Bisan pa man kung gikanselar na ang mga biyahe sa kadagatan, human gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang tibuok lalawigan sa Subo sukad alas 11 kagabi, may pipila pa gihapon ka mga pasahero ang namasin nga may biyahe sa mga motorbangka sa Roro Port sa Cordova. Si Ron Mirundina sa report. Kini ang sitwasyon sa Roro Port sa Cordova sa kaganihang buntag. Medyo linaw pa ang dagat, apan nasinati na ang madagumong kalangitan ug kusog nga paghuros sa hangin. Alas 11 kagabi, dihang gipaubos sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang tibok lalawigan sa Sugbo ug ang halos tibok Visayas nunod sa nagdanga-danga nga bagyong Basyang. Busa sukad kagabi, gikanselar na ang tanang biyahe sa kadagatan. Ang mga motorbangka nga pang island hopping gipanggaid na ngadto sa mas tago nga bahin sa barangay poblasyon. Gipanghikling na usab sa mas luwas nga dapit ang mga baroto ug ang mga bangka nga pangisdaan. Apan kaganihang alas 10 sa buntag, may pipila pa ka mga pasahero ang namasin nga makabiyahe. Sama ni Junray nga nagtaksi pa gikan sa Pier 1 paingon sa Roro Port sa panghinaot nga may masakyan pang motorbangka paingon sa Hitafe, Bohol. Nakasakay pa siya og barko alas 8 kagabi gikan sa Calbayog, Samar paingon sa Cebu. Apan pag-abot niya sa Pier 1 aron unta mo sakay og fast craft paingon sa Bohol, wa nay biyahe nga gitugutan. Nanigurado lang ko basig napay wala na cancel ba. Plano na ko mo di ko kasakay dire mo dito ko sa Lapu-Lapu. Ay na ko naigsuon dito. Nakoy kapayan dito. Gawas kang Junray, may pipila usab ka mga pasahero nga alang sa Hilutungan Island sa lungsod sa Cordova ang naabot. Mga taga Hilutungan Island sila nga namalit lang og mga pagkaon sa mainland aron ilang mada sa isla. Aduna usay usa ka pasyente nga na-discharge na sa hospital ug buot na untang iuli sa iyang pamilya sa ilang palimay sa Hilutungan Island busa nagkontak sila og motorbangka gikan sa isla. Dili naman nag-i-allow mga passenger, ang amo lang gi-allow kanang lang nagdala og foods, mga tubig. Kanang emergency cases at ma'am. So pasyente allowed siya? Gi-allow lang kay emergency man na siya ma'am. Basin niya komplikado yung sakit, so may ipatugtan. Pero kung grabe na gitang balod, di gina mo na makuha, di gina mo matugtan. So pagkakaroon po ma'am, knowledgeable pa man ang dagat. Kanang mga gagmayng sakayan nga, gikan sa isla man nagdala og mga isda, amal lang sa nang gitugtan samtang madala pang dagat nga mo biyahe sila. Pero kung kusog na gyud siya ma'am, di gina mo sa i-allow. So, kusog man sa galing, kung nakabiyahe na sila, nakakusog ng, nasa naabdan sila kusog sa tunga, di na naman na sila pabalikan na. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Misda.